Sienta Katuig. Kini ang istasyon DYRD. Ang DYRD ay isa sa pinakamatagal na radio station sa buong Pilipinas. 60 years na po sa pagseserbisyo, alang-alang sa mga Boholanos sa buong mundo. Happy 60th anniversary, DYRD. Thank you for your service. Kini ang inyong higala, Senator Grace po. Sa isyenta katuig nga nag-alagad sa mga bulanon sa tibuok kalibutan, DYRD, ang radyo sa katawhan. Takna sa DYRD ang Friend Mo Forever, alas 6:04. Kining inyong gisaligan nga tulumanon, Patrol Balita, makita usab sa Channel 5 sa BCC TV o sa Channel 33 sa South Seas Vision Cable TV o Real Speed Cable TV. Mabati usab kita sa KISS 102.3 FM o sa 88.9 PYNC Lion FM sa Tubigon. Gisaligan nga magsisibya sa radyo, broadcast journalist gaduol sa kasing-kasing sa katawhan. Atoy Kosa, dangpanan sa mga nagkinhanglan og tabang, kasaligan sa mga gustong mutabang. Atoy Kosa, anchorman sa numero unong buntagong balita sa DYRD. Patrol Balita, uban sa gisaligan og veteranong broadcast anchorman, si Alagad Atoy Kosa. Higala may buntag at ilimang bulaan ng Kabisayan ug Mindanao nining adlaw karon nga Miyerkules. Pitsa 17 na nining buwan sa Enero tuig 2024. Salamat sa Dios sa tanan nga mga grasya nga atong naangkon. Mayong buntag Bohol. Magandang umaga Pilipinas. Kini si Atoy Kosap sa DYRD Patrol Balita. Ang magatod sa labing labas ug nagkisikising mga balita gikan sa lawak balitaan nining istasyon DYRD. Aduna sa mga live reports gikan sa mga patrollers, may buntag sa sayo nga nagpaminaw sa DYRD 1161 o sa libuan nga sayo nga nag-view sa DYRD Bohol. Kasaligan Facebook, sa atong Facebook, sa DYRD Global Streaming. Ubas to mga kaubanan, karong sa gawas, mga higala, kini si Atoy Kosa, pabagatod sa mga uluhan o tudling sa itong mga balita karong adlawa. Pagsubang sa adlaw, nang kadaiyang mga panghitabo kagahapon ang nakaukyap sa mga tigbalita. Gikan sa DYRD Public Affairs, ania ang usa ka takna nga pagsaysay sa mga nagbagang balita. Patrol Balita, ang gisaligan sa balita. DYRD, uban kang alagad Atoy Kosa. Atoy Kosa. Sa mga ulahang tudling sa itong mga balita karong adlawa, dinhi sa itong dapit, inspeksyonon sa City Engineering Office o City Engineer's Office karong alas 9 sa buntag ang Regional Cultural Hub nga padayong gitrabaho ibabaw sa Banati Hill sa Barangay Bool ning Dakbayan sa Tagbilaran tungod sa taho nga mga ligid ang mga bato o anupog panahon nga mag-uwan. Target sa Bohol Tourism Office nga moabot kapins sa 2.1 milyon ang mga paghidangat sa mga turista karong tuig 2024. Giauhag ni Mayor Jed Piulio ang mga katawhan sa Lila, labi na ang mga kabatanunan atol sa pagbukas sa Agri-Food Fair kagahapon, nga hatagan og dakong pagtagad ang agrikultura aron mapadayon ang seguridad sa pagkaon. Thank you.
Padayong gipangita sa kapulisan ang batanong lalaki nga mipusil sa laing lalaki sa lungsod sa Itafe tungod lang sa matod pa sa usa ka babae nga giawayan. Mosaka sa Super Featherweight Division ng Bulanong si Mark Magsayo human nakalusot sa top 10 sa pinakaulahi nga ranking sa kalibutan. Ulahan todling sa mga balita gikan sa kauluhan. Education Secretary Sara Duterte na mahayag nga mas palapdan pa ang senior high school sa DepEd. Sa gawas, Donald Trump naguna karon sa posibleng mudaog pagka-presidente sa Estados Unidos. Gikan sa Lambalanan, alerto John Gutierrez, John Go. Napalayo kan mo nga may dangan sa tuwa kagaliyan sa ospital ang mga tao nga may kininasairan nga natapta sa sakit nga dengue mga kompleto ni Tali sa tunya pagbalik. Ikan ni The Barker Cell, Remulador Cell, go! Dito sa lungsod sa Sagbayan, gihatod sa dool nga tambalanan sa Sagbayan ang driver sa Sakya Hyundai Ion nga sakinan uman kini makapagatog aksidente sa kadalanan dito sa National Highway sa Sitio Kalobihan sa Barangay Poblasyon Sagbayan Domingo sa gabi. Alang sa itong mga balita gikan sa kalungsuran, kompleto mga detalye sa itong pagbalik. Gikan ni Alagad Earn Pahayahay Earn Go. Dumakana na dakpan sa may bus operation sa PDEA dito sa Barangay Tangnan, Panglao, kagabi. Ang kompletong detalye sa itong pagbalik. Ako katong kinatibukang uluhan sa itong mga balita o nang bahin sa itong mga detalye. Hatod ganato sa Marcella Feeds. Kanunay ng una kasaligan nga tinugdan sa impormasyon. Ang suki sa tanan nga tulumanon sa balita. DYRD Patrol Balita. Balita. Higala pa matia kung sa imong binuhi na problema ka. Sa pagkaon wala sila'y gana, ayaw ka guol kay ani-ana. Marcella Feeds, Marcella Feeds, presko ug barato, di kalidad pa. Marcella Feeds, Marcella Feeds, kumpleto sa vitamina, sigurado gud ang ganansya. Marcella Feeds, tubo sigurado, kita garantisado. Karon sa detalye sa itong mga balita, tungunahon ang mga balita, hatod kanato sa Marcella Feeds. Nakatakbo ang mga barangay official sa Barangay Mansasa gagahapong adlaw aron hisgutan kung unsay ang iyan mga pagabuhaton sa kalsada nga matod pa dali rang mahitabo ang disgrasya. Ilabi na diha sa dool sa NFA. O ba nato karon ang kapitan de sa Mansasa, si Barangay Kapitan Alvin Visara. Kapitan, good morning. Yes, Sir Atoy, good morning. Og sa mga katawhan sa siyudad sa Tagbilaran, mayong buntag. Mayong buntag. Live ta karon sa itong tulumanon na to, Captain Visara. O sa may linugdangan sa gihimong tigom kagahapong adlawa? Yes, Sir Atoy. Kagahapon, doon na po tayo gipahigayon nga session o nga ato sa ato ang session ato ang na pabot na ato ang i
one way na gyud ang diha sa may Mansasa Dampas Road sa six wheeler ABAB and PUJ unya. Diha po sa ato ang session ning sit in ang ato ang PDRRMO chief nga si Sir Anggong Damalerio. Unya kabahin sa iya mga recommendations kanang pabutangan niya o concrete barrier ang maong lugar aron kanang at least kanang safe ang maong lugar, dili gyud ingog dali maguba kay katumanggong steel nga gibutang ug mabagaan do siya murag kanabi tong maluka siya dali ra mapilong o mapilong so at least ang barrier aligon-ligon siya unya aduna sab siya mga recommendations nga magbutang og CCTV unya pahinluan niya ang dunay mga kahoy diang dapita nga kanang makakuan sa kanang view sa kanang mga driver unya diri po sa side sa kuan sa may Lantaw area unya aduna sab siya recommendation nga kadtong tunnel nga diha sa may corner patabunan. So katong giingon nga hinluan tong mga kahoy kapitan dili tong kahoy didapit sa daplin sa dapit sa dagat kay makasalimpo makatabang hinutog sa lipod sa gayo nga dunay si bakoy mahitabong disgrasya kanal na daplin kering dapit sa may NFA sarato para kaning view sa oh, sa mga driver makita kuno kay gikuan man nila sa ilang drone. So nakita dito nga kanay at least makita tong dito sa atbang ini ambog nimo. Oh okay. Unya palita gikan diri sa Villa Alzon. Mutungas ta o kira? Pwede ra Sir Atoy ang pagtugbong ra. Ang one way lang giingon gidili pag-agi kanang gikan ta sa ibabaw padawhong dawhog. Oh, padawhog Sir Atoy. Sa mga PUJ ra na mga 10 wheeler trucks o kitong mga dagko-dagko nga sakyanan puro kining mga bao-bao kining na TVS pwede ra na sila nga mudawhog. Oh, pwede ra Sir Atoy. Mga six-wheelers and above. Mga private vehicles, pribadong sakyanan. Okay ra, Sir Atoy, ang mga private nga sakyanan. Oh, pero kisa may mo trabaho kung ugaling paliguno ng railings diha, ang Mansasa ba or ang DPWH? Oh yes, Sir Atoy, doon na natin giandam diha nga resolution nga itong ihatag sa DPWH aron maaksyonan po nila. Kunya kagapon tong adlaw do naman tay naay paygayon nga meeting sa tuang mayor ato usab nga gi hangyo ang atong mayor kabahin niya nang maong kalsada aron atong malikayan pud ang tanang mga disgrasya simbako unya apil sa atong recommendation sa atoy actually approved na ni siya kaning sa Jimenez Street dito sa atoy katong daan nga PhilHealth one way na po na siya daan nga PhilHealth, kato dito ang inigtugbong ay, yeah, talagbas oh, oh. Sa may kuhan sa ng Puklia. Oh, maumaura po ng pormaha po nga magdawhog po. O, oh, kuhan lang kayo na siya, kanang tuktok ang dawhogon. O, oh, kanang oh. Pagpaliko, ana, kanang siko, bitaw, maapiki ka ba kay kanang umuliko, gani ka na, pasaka, murag mo kabi, kagamay, mabot, kasto nga, kay tungo sa kasiko sa mong kasada. Maog yun, maog. Murag na, dili ba sa kurbada, murag may pagka-angle, right angle. So, appeal po na. Appeal po na. Oh, appeal na. Ni appeal po siya to ang recommendation karing approve na po na siya. Tuloy karing sa Ace area, kaning sa Bioko Street, boot side na ang iyahang kuan ani kanang clamping. Tungod kay kuan po ang traffic diha, ang volume dako at heavy ang kuan diha tungod kay kanibit ang daghang magpark sa kilid-kilid. Asa napita na sir? So, asa napita? Yuko Street kaning sa may Ace kilid Sir Atoy. Ah okay masasa gihapon no. Oh niya mo na usa sa atong gi-meetingay kagahapon ni Mayor unya magpasalamat buta ni Mayor Jane Yap og ni Sir Babayap sa ilahang pagtabang pud sa Mansasa niya sa paghatag pud og gayo na to nga katong atong mga recommendation mapabot nila unya ila kung gi atagan og action dayon. Kanang dapit sa PhilHealth, okay ra mutungas kanang pagdawhog lang gihapon dili katugutan. Same lang sa taring Mansasa Dampas Road sa Atoy. Ano sa magsugod? Ano sa magsugod ng pagpatuman ani kapitan? Actually kagahapon nagistorya naman mi ni Sir Samante adto gani adlaw sa Itabo. Pagkaugma dayon giaksyonan ni nila Sir Atoy unya
Kuli na naman good po ni kaning diri sa may Mansa sa Dampas Road, na na siya kanang ordinansya gikan sa siyudad kay istorya man mi ni Kagawad Burha. Apan kadtong nay nakabutang nga signage mangudiha ang nakabutang six wheelers ran above timurag nalimtan nila ang sa CUJ. Oh. Oh, pero nabutangan na nila gahapon kay ako naman ning gi inspection gahapon, diha na nakabutang na mong signage unya klabot nini usab nga tani magbutang ta og kanang traffic enforcer. Ilahan na po ning gihatag pagtagad niya for now mga tanod sa ang ato ang gibutang sa atoy aron po ang traffic ng good dia labi na og ingarong buntag heavy po ang traffic diha. So nanay nakabutang na to diha ng mga tanod sa atoy. Sa ang katong nay pangabahin sa PUJ no, waman maapil sa ordinansa basing mo reklamo ng uban. Wa may appeal sa ordinansa na nganong ipatuman man ninyo na? Appeal na siya sir atoy kadto lang pagbutang na sa sa pero wala nila na butang. Ah, mao ba? Oo, mutong di apila na nila karon na anay nakabutang. Yeah. Si Sir Samante oh, magpasalamat na ni Sir Samante nga in action pud siya dayon bahin ni ana sir atoy. Okay, sige. Atong iampo ipanghinaod nato sir nga mosunod nga to ang mga motorista. Onya malikaya na ang mga hitabo nga dili maayo diha dapita. Salamat kayo Kapitan Alvin Bizarra. Yes sir, mayong buntag sir. Mayong buntag. DYRD Radio Balita. Balita. Si Kapitan Alvin Bizarra sa Barangay Mansasa ning Dakbayan sa Tagbilaran. Arita sa mga balita gikan sa kauluhan. Nindot siguro ni balita ani. Kaya doon na naman kuno, ipalapdan man kuno. Doon na labot yung mga istorya ng hadlok putong uban. Kaya wad-o na kuno ang grade na kining senior high. Pero sukwahi ron sa itong ibalita ron po taga. Nga musukwahi sa maong nahauna nga kuan. Ikataho. Then matod pa sa atong Vice Presidente, nga mao Education Secretary, nga mas palapdan pa ang senior high school sa Department of Agriculture o Department of Education kung DepEd. At ang paminahon ang mga detalye nini karon gikan sa GMN News. Ang Department of Education ang kanilang voucher program para sa grade 11 students sa nasa state at local universities and colleges. Ayon kay DepEd spokesperson Michael Poa, sa pagdinig sa kamera, utos siya ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Unang sinabi ng DepEd na nasa 17,751 na grade 11 students ang posibleng maapektuhan kasunod ng anunsyo ng Commission on Higher Education na ititigil ng pagtanggap ng mga bagong senior high school student sa mga SUC at LUC. Para mapalawig ng DepEd ang voucher program, kailangan magkaroon sila ng kasunduan ng Commission on Higher Education. Sabi naman ni CHED Chairman Prospero De Vera III, wala nang legal na basihan para ituloy ang senior high school program sa mga SUC at LUC dahil tapos na ang transition period ng K-12 program. DYRD. Sa mga kuan ito, mga state college and universities, no? Pero sa mga public, mga high school, murag padayon si Rogi Hapon, you know? Kaya murag mag-unod sa balita itong bahin lang sa mga state colleges and universities na magbutang sila o senior high school. Arita sa gawas, Donald Trump naguna karon sa posibleng mudaog pagka-presidente sa Estados Unidos. Ngilngiga po daw. At paminaw na ang dugang mga balita gikan sa Newsmax. Newsmax is now projecting Iowa will go to former President Donald Trump. So Newsmax is projecting Donald Trump the winner, and as you can see, 56% of the votes. DeSantis and Haley locked at 18%. Vivek Ramaswamy with a 7. Mike, your thoughts, first reaction on Trump locking down the nomination very early in the evening. Well, it's pretty shocking. I mean, within a few minutes, everybody was sort of saying it's over. Donald Trump is going to win. It's not just that he won, but he has won with a margin that is unlike any in the history of the Iowa caucuses. Nobody has ever won with a greater advantage than 12%. Donald Trump is going to end up not only having more numbers than all of the other people put together, but if you take everything that you've been watching in Iowa,
People kept talking about it's going to be close. DeSantis is going to be a close second. As it's turned out, none of that happened. This has been a blowout. D-Y-R-D. Okay, sa mga posible pa din kandidato pa eh, no? Sa mga caucuses nga gihimo, mas naguna, no? Si kanhi presidente sa Estados Unidos, Donald Trump. Inyo na bati ang unang bahin sa itong mga balita. Hatod ka na to sa Marcella Feeds. Kanunay ng una kasaligan nga tinugdan sa impormasyon. Ang suki sa tanan nga tulumanon sa balita. DYRD Patrol Balita. Balita. Higala pa matia kung sa imong binuhi na problema ka. Sa pagkaon wala sila'y gana, ayaw ka guol kay ani ana. Marcella Feeds, Marcella Feeds, presko ug barato, di kalidad pa. Marcella Feeds, Marcella Feeds, kompleto sa vitamina, sigurado gud ang ganansya. Marcella Feeds, tubo sigurado, kita garantisado. Agna sa DYRD ang friend mo forever, alas 6:25. Kining inyong gisaligan nga tulumanon, Patrol Balita, makita usab sa Channel 5 sa BCC-TV ug sa Channel 33 sa South Seas Vision Cable TV ug Real Speed Cable TV. Mabati usab kita sa KISS 102.3 FM ug sa 88.9 DYNC Lion FM sa Tubigon. Sa mga nagunang ulang tudling sa itong mga balita, karong adlaw, inspeksyonon sa City Engineer's Office karong alas 9 sa buntag ang Regional Cultural Hub. Napadayong gitrabaho ibabaw sa Banati Hill sa Barangay Bool tungod sa taho nga mga ligid ang mga bato o anapog panahon nga mag-uwan. Target sa Bool Tourism Office nga moabot sa kapin sa 2.1 milyon ka mga paghidangat sa mga turista karong tuig 2024. Gituki ni Gobernador Aris Sumintado DENR ang kalidad sa tubig o mga lakang pagkontrolar o pagpugong sa pollution sa lungsod sa Panglao atul sa tigom sa niaging adlaw. Mga detalye, mabati karong alas 7 na. Kaaso-aso ng mga balita dini lang sa Patrol Balita. Red Horse Extra Strong. Kung ang igo, sayop, sakit sa tutunlan, undangin na ka ng wasaka. Dili na ka sa igo sa Red Horse Beer. Suabi. Igo ng astig, kusog sa astig, kalamig sa astig. Lakas ng tama pero di wasak. Ayaw paulahi, balik-baliki ang kaisog nga mapasigar po. Red Horse, extra strong, the number one beer, ito at tama. Drink responsibly. Balik-balikan ang swabing astig. Tamang astig, lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer, drink responsibly. Anak, nganong imong gisira ang faucet? Naghugas labi ako sa sakyanan? Kay Bao Katay, usi kayo ang tubig kung magamit ka ng hose. Mayo pa, mugamit ka og balde og trapo aron makadaginot sa tubig tungod kay ang ginamit nga tubig maayo para sa hagkap og ligid.
usap po na sa hinungdan nga muda ko ang atong bayranan sa tubig kay nagsigi man po na og rehistro sa Metro samtang nagsigi og agas ang hose. Dadaan ka na ko og trapo og balde nga sinudlan sa tubig tay. Maayo kay nagunahuna ka og pagdaginot sa tubig anak. Usa na kamaing buhat isip konsumidor. Nakadungog man gud ko sa usa sa mga painumdom gikan sa BWUI mahitungod sa pagdaginot sa tubig tay. Daghan sila og gipahinumdom sama diha sa kusina imbis magpatungod sa nagagas nga faucet kung maghugas sa plato mas maayo og mugamit sa palanggana. Sa kaliguanan kun mag-shower mugamit og low flow shower head og mas makadaginot pagyud og mugamit sa balde og gabo. Basta daghan ilang gipangisgutan nga mga pamaagi unsaon pagdaginot sa tubig. O adto sa kutay kay malit na niya ako sa akong klase. Ay salamat nakabaton kog anak nga buutan og responsable. Tuig nang nakalabay hangtod karon ako nakaangay salami ang sorpresa matag tambong tas lamesa Joji Steak Shop real goodness in every bite homegrown Boholano Bake Shop lettuce cakes breads and delicacies Joji's Bake Shop Joji's Bake Shop real goodness in every bite homegrown Boholano Bake Shop paborito ka sa akong pamilya bisan kanus apa Joji's Bake Shop. Mensahe alang sa maayong panglawas. Ako si Virginia Guaca, kasir sa usa kay Ladong Butika diri sa Sugbo. Nagpuyo sa Poblacion Oriental Consolacion, Cebu. Upat na katuig akong high blood pressure. Dugay pa jud ko makatulog og maglisod ako pagpangihi. Duna ako ginamintin nga mga tambal pero gabalik-balik ang akong sakit. Apan pagsuway nako sa G-Detox Plus, lima pa lang ka capsules minormal ang akong blood pressure, maayo na akong pagkatulog og pagpangihi. Lahi ra jud ang G-Detox Plus. G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog! Mapalit sa Rose Pharmacy, City Pharmacy, Paz Pharmacy, ug sa ubang mga butik. Ang pinakakusog sa Pinas, mas kipakusog pa! Maangpadayon ang kalimay, kauban ng TNT, sa mas dakong coverage, ug mas pasasta internet speed versus previous speed, ang coverage reading. Powered by Smart, ang best mobile network sa Pinas, as awarded by Ookla Speedtest Intelligence Data for speed and coverage in Q1, Q2, 2023. Unsa pa imong ihuwa, mag-load na og FB Plus Chat 50 para buhi kaayo ang tikahan with 3.5 GB of data sa 500 MB per day for 7 days para sa FB, Messenger, Instagram, ug WhatsApp para sa presyong 50 pesos. See TNT website for details. Promo runs from October 2023 to January 31, 2024 for DTI Fair Trade Permit Number FTEB 176869 series of 2023. TNT, ang Guinness World Record holder ng longest travel live stream. DTX 500. Ako si Mario, ako yung diabetes, 250 akong sugar. Nagtumar ko DTX 500 kaya ang akong ugang nga. Tapos kayo yung BP na ayos sa DTX 500. Duha ka kapsule, buntag sa gabi. After 3 weeks lang, 100 na lang akong sugar. Effective, wujud kayo yung DTX 500. DTX 500. Mapalit sa mga butika. Ang DTX 500 mapalit sa Paz Pharmacy, Alturas Pharmacy, Joey Care o sa inyong King Butika. BDMP Cooperative. Bohol Diocese and Multipurpose Cooperative offers the following products and services such as credit services like business loan, car and housing loan, pension and alote loan, member savings operation like savings deposit and time deposit, consumer services, catering and funeral services, ticketing services, life and non-life insurance services, pension rooms and apartments are also available. BDMPC has branches in Hagna, located at Canupaw, Hagna, Poblacion Ubay, Tinangnan, Tubigon, Danao, Panglao, Bohol. With its newest venture, PDMPC, Gasoline Station, situated at Purok 5, Bohol District, Tagbilaran City. PDMPC offers free membership education seminar every Saturday, 1:30 p.m. at the main office, simultaneous in all branches. You can also take this seminar online. Just simply visit our website, www.bdmpc.ulasite.com. For more details, call or text 0925-586-9406 or 501-9720 and look for Ferdinand Calamba. Bohol Diocesan Multipurpose Cooperative. Services beyond five to services we give.
This time check is brought to you by BJV Printing Press, located in Judge Antonio Opus Building, Corner Binting and M. Turalba Street, Tagbilaran City. For inquiries, please contact us at 038-501-9547 or 0917-724-8119. BJV Printing Press, your new home in digital printing. Iniisip mo bang mga mahal mo sa buhay na umaasa sa padala mo? Ito na ang kasagutan sa iyong mga problema. Tanggap agad sa Cash Padala. RD Phone Shop, Cash Padala. Ang kagabay mo at maaasahan. RD Phone Shop, Cash Padala. Ituring mo na tunay mong kaibigan. RD Phone Shop, Cash Padala. RD Pawn Shop Cash Padala. Over 1,100 branches and partners ready to serve you nationwide. Alam nyo ba ang RD Pawn Shop ay 47 years na nagsiservisyo at ang may mataas na appraisal, may mababang cash padala rates and libre kung magpapadala ka ng 100 pesos. Meron ding bills payment, loan, forex or dollar exchange, insurance at iba pa. Saan ka pa? I-RD Pawn Shop mo na. Kasama mo hanggang sa magandang bukas. Ubo? Plemix! Uba? Plemix! Plema? Igawas na! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Ginama gikan sa natural nga lagundi. Plemix! Basta lagundi? Plemix! Vitex Negudo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Uba? Plemix! Plema? Igawas na! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Ginama gikan sa natural nga lagundi. Plemix! Basta lagundi? Plemix! Vitex Negudo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Excellent health! Excellent life! EXL Magkabuhay Plus! Hindi pa huli ang lahat para sa'yo. Hindi ka nagtagumpay sa mga plano mo. Hindi pa huli ang lahat. Nagkaroon ka ng malala na sakit. Hindi pa huli ang lahat. Gusto mong magkaroon ng magandang estado ng kalusugan? Hindi pa huli ang lahat. Tandaan mo ka makabuhay. Ang mahalaga, ingatan at alagaan ang iyong sarili. Maaabot mo yan sa tulong ng EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement at EXL Coffee Mix 17-in-1. Excellent health, excellent life sa EXL Labang Makabuhay. Tag na sa DYRD ang friend mo forever. Alas 6:36 sa punta na. Ipaminaw sa mga bulanon sa tibuok kalibutan. DYRD Worldwide. Round Bohol Balita. Mga nag-unang balita gikan sa kalungsuran. Round Bohol Balita. Uman sa DYRD Tagbilaran, Radyo Hagna 100.9 o sa Radyo Obay 95.9. Round Bohol Balita. Sa unang round sa itong Round Bohol Balita, ito paminaw mga balita gikan sa lungsod sa Sakbayan. Driver og usa ka baubao ba to, no, nadaas tong balaan man nakapagat og disgrasya sa kadalanan niadtong Domingo sa gabi. Atong paminawon ang taho gikan ni The Barker Cell Remolador. Cell, pasok. Dito sa lungsod sa Sakbayan, gihatot sa dool nga tambalanan sa Sakbayan ang driver sa usa ka Hyundai Ion nga sakyanan. Uman kini makabagat og aksidente sa kadalanan dito sa National Highway sa sitio Kalobihan sa barangay Poblasyon Sakbayan. Gibutyag sa kapulisan nga lulan sa gimanihong multi-car cleaning driver nga nailhang si Frankie Marcel Hotfood sa 61 anyos minyo sa ka Belgian National sakay ang sakop sa pamilya nga pulos kini nagpuyo sa Riverside sa lungsod sa Inabanga gikan sa lungsod sa Inabanga ang mga sakyanan. Paingon ang takini sa lungsod sa Sakbayan. Apan pagidangat niini sa may sitio Kalobihan, barangay Poblasyon Sakbayan, aksidente kini nga napunggit sa gikasugat nga Hyundai nga sakyanan nga gimaniho sa nailang driver nga si Henry Bunahos, 43 anyos, nga nagpuyo sa barangay Dagnawan sa lungsod sa Sakbayan. Nakaangkon na Jotang Angol sa TL ang driver sa Suzuki Multicab samtang ang pamilya ni ini anasa luwas nga kahimtang. Samtang ang driver sa Hyundai nga si Henry Bunahos nakaangkon og angol sa ilong uman mamumo atol sa maong hitabo.
Alang sa itong mga balita, gikan sa kalungsuran, the barker, cell, remolador, ang friend mo forever. Dahil salamat sa Simuhang Report, atong oras may gala, alas 6.38 sa kabuntago na. Padayon karon sa atong mga balita. Duha ang nasikop, pinagi sa by-bust operation dito sa Barangay Tangnan, lungsod sa Panglao, kagabi. Detalye sa report, gikan ni Ern Pahayahay. Ern, pasok! Duha ang nadakpan sa by-bust operation sa Philippine Drug Enforcement Agency dito sa Tangnan, Panglao, kagabi. May paigayo na by-bust operation alas 7 kagabi. Ang tinugyanan sa Philippine Drug Enforcement Agency, pinanguluhan ni Investigation Echuna Igam. Ubo sa supervision ni IA5 Ferdinand Quintanar, inabagan sa Maritime Police o sa Panglao Police, din ang by-bus operation gihimo rito sa Purok 5, Barangay Tangnan, Tanasoy nga lungsod. Ang mga suspect na ilhan nga mao si John Fred Pania Mahusay, 25 anyos, gitumbok nga top 4 provincial level as high value target, o ang iyang kaipon na si Geraldine Silusia Digamo, 33 anyos, flower shop owner, og pila nagapuyo sa poblasyon Panglao. Ang mga suspect na palitan sa PDEA undercover agent og usa ka sa sheriff gituhoan nga sabot nga 500 sa pesos og gatol sa mga operasyon na kumpiska kanila. Ang nagkadaiya nga puto sa gidudahan nga shabu nga gibanaban ang motimbang ato sa City Gamos og may standard drug price ngadto sa 43,800 pesos. Ang mga suspect lolan sa motorsiklo nga Yamaha Neo o nakip sa nakompiskar ang tulo ka cellular phone, kwarta nga 510 pesos o gang mark money nga 500 pesos, lakip ang mga identification card. Kasamtangan sila nga gipaslak sa selda sa PDEA o giandam na ang kaso nga ipasaka bato kanila sa kalapasan sa Section 5, Section 11, Artikulo 2 sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Inyong alagad, Ern Pahayahay, ang first mo forever. Salamat Ern sa mga report. Padayon karon sa atong mga balita. Doon na nasay mga nataptan sa sakit nga dengue nga nagpaalim karon diha sa Governor Celestino Gallares Memorial Medical Center. At doon pamino detalye ni Alerto Jun Gutierrez. Jun, pasok! Naitangat din sa tuwang nga Galeris Hospital ang mga bata. Agad ay gagahapon o garo na tuwang nga nasairan nga mga bata ang ipanghilandan sa mga nagay nga simana o may nundan nga ila kining gidali o dagan sa itong Galeris Hospital. Ang ubang mga bata ni Inigi, kwaan pa o mga dinggido apang kaning usahan ni Inigi nga taga-barangay sa Isidro ni nga tuwang nga nakbayan nga usa ka 8 anyos na taptan sa sakit nga dinggi may nundan nga pagkabuntag padayon sa Benicia gatiman sa tuwang mga doktor na katong mga kauban niya mga bata na nade sa Tungaliar Hospital, nagpadayon pa agahuwat sa ilahang mga resulta sa ilahang mga dinggido. Gika lang din sa matangan sa Tungaliar Hospital, si Lerto Zimutseres, ang kwento of forever. Inyo nabati ang kinatibukang bahin sa itong Round Bohol Balita. Round Bohol Balita. Mga nag-unang balita gikan sa kalungsuran. Round Bohol Balita. Uman sa DYRD Tagbilaran, Radyo Hagna 100.9 o sa Radyo Obay 95.9. Round Bohol Balita. Ay adunay mahinudanong pahibaw gikan sa Bohol Light Company Incorporated kay karon labag yun yung adlawa na adunay upat ka oras nga brownout ang masinati, no, gamay lahinon pod. Ang masinati diha sa seksyon lamang kini, no, sa mga konsumidor sa kuryente sa Bohol Light Company Incorporated nga nanimuyo along Sitio, Karauan, Dampas, Tagbilaran City o sa ilang mga kasikbit nga mga kabalayan. Sugod karong alas 8 ang takna sa buntag hangtod karong alas 12 sa udto. Ang hinungdan sa upat ka oras nga brownout sugod karong alas 8 hangtod sa alas 12 karong adlawa mao ang pagpahiluna, no, sa pag-ugdok sa poste sa kuryente para sa extension sa primary line o ang installation sa 1x37.5 kVA dedicated transformer nga nag-supply sa JAG residences.
Unya karong umabot nga Enero 20, sumala pa nila ni Engineer Eleuterio Rijes, ang Operations Manager o ang General Manager nga si Engineer Paulino Almidilla. Aduna na sa brown out karong umabot nga adlaw nga Sabado, Enero 20. Tulo ka oras nga brown out magasugod sa alaunas kadlaon hangtod sa alas 4 ang takna sa buntag. Ang makasinati niini mao ang nanimoyo along Palma Street, Tagbilaran City. Ang hinungdan mao ang pagpapahiluna sa extension sa three-phase primary line, pagpabarog sa 45 feet dasi nga postis kuryente o ang pagtaod o pag-installar sa 3x100 KVA dedicated transformer nga nag-supply sa Sonfora building. Doon natay ating bayaon nga nagsaulog sa ilang mga adlaw na tauhan karong adlaw. Happy birthday ni Emma Lalyosa Manlangit, Antonio Cabahis Buktot diha sa lungsod sa Alburquerque. Happy o maayong pagpamina usab og happy birthday ni Sister Noeme Piltal Corin Lugo og ni Brad Pablo Minyon diha sa Capitol Valley at mga kauban ni sa Lay Liturgical Ministry sa Santa Cruz Parish, Barangay Daog. Happy birthday! Salamat kayo ninyo og happy birthday ninyo. Doon na po'y atong tibayaon sa nagsaulog sa ilang sa iyang adlaw na tauhan karon. Si Lorebien Namanama Lagapa, mauni ang Rice Coordinator sa Office of the Provincial Agriculturist sa Kagamhanan sa Lalawigan sa Bohol, nga nagsaulog sa iyahang adlaw na tauhan karon. Happy, happy birthday, Lors, day Lors. Happy birthday! Good morning usab ni Kagawad Anthony Cornell, diha sa Barangay Dao, ni Otol Patrick Panong Ridulia, diha sa lungsod sa Cortez. O gayon man usab ay pagpaminaw atong tibayaon ni si Herman Makiling diha sa Lendaville, no? Si Sir si Jennifer Tarik diha sa Balilihan, Doris Kaluyong sa Corilla, Aida Almidilla diha sa Loon, Ma'am Dori Kagoko diha sa Albor, si Paring Vin Arigo diha sa Buol, no? Doon na po'y tibayaon si Sir Sim Tambis. O happy birthday, no? Birthday ni Sophie Garma. Karong adlaw, more birthdays to come from Sophie Garma. Malipayong pagpaminaw ni Stella o ni Stella o Dodong Dinsing Romel Garma o sa iyang anak na si Key Dinsing o iyang manghod si Isyang o Lucy Ernie o ni Lita Rebusora, Nora Peter Clarita Rebusora, labi na ni Moshe o ni Mang E. Tambis sa Salvador Cortez. Daghan kayong salamat sa BYRD ang friend forever. Okay. Onya. Doon na po ito'y maraming iluso ko si okay, si Tony Itak. Mayong pagpaminaw ni Tony Itak des Graham Avenue, uban sa iyang mga silinga dag. Galanog-lanog ta dito mga igala. Okay, good morning usab sa presidente sa Senior Citizens Affair diha sa Barangay Dao, no? Si Brad June Rison o bansayang pamilya. May pagpamati usab ni Josephine Lumaad Tabono, ni Romel Rolloma. Good morning Alejandro Quizon, Erlinda Payot. Good morning sa tanang na Minaw o namati sa DYRD Patrol Balita. May pagpamati po ni Brad Lou Araneta, no? Diha sa Katarman Dawis. Uban siyang banay, good morning ni Kagawad Mer Ibuho, diha sa Dawis ni Ma'am Bete Ibuho. Ni Ma'am Flor Hala, no, diha sa Panglao, retiradong kawani ni sa Office of the Provincial Agriculturist, no. Salamat kayo, good morning ni mo diha Ma'am Flor, uban sa imuhang banay. Si James Anthony Bagulor Hosol, good morning. Michelle Aguilar Yagao, na Minaw, namati mi ani sa Kalunasan Norte Lobok. Apil akong bana o ganak Liloy og Marga, salamat sa pagbasa, salamat po kayo diha inyo ma'am, no? Good morning. Dodong Jet Romanilios Ridulia nagtimbaya sa iyang pari Junjun Sulihon, Jigjig Maslog, Dingding Hubak and family sa Lourdes Cortez, salamat kayo ni Nora Minyon. Good morning
mayong pagpamati og sa tanan na minaw matupan niya. Josephine Humigop, good morning. Elnor Mendoza toad dito sa New Zealand, good morning. Ni Sir Francis Antonio dito sa New York, good morning ninyo diha. Bigyo kalimta ni Sir Francis Antonio pagtimbaya ang mga Kalukiliano o Gumidiano family diha sa lungsod sa Dawis. Good morning sa ni Ma'am Maria Rowena Bungkaras diha sa PGSO, good morning. Mayong pagpamati po ni Lynn Adelim na Malata Chan dito sa Australia, Malu, Lupasi, good morning. Christian Ariel Fementera nagtimbaya o may pagpaminaw sa SK Chair ni si Mile Julian Quarteros diha sa Poblasyon Corilla. Charo Ardon Pablo, Maricel Tagab, good morning. Airam Fe Inting Badyang Aying, good morning. Nora Namok Kalamba, Gaga Rosales, Richard Tatad Sulihon, good morning usab, Isensya Magsayo, Wiwi Docs, greet ko ni Wiwi Sarabia og happy birthday, salamat kayo. Ni Nieves Bansag Aquino, good morning. Ni Marianela, Marianela Sayon Tasong, good morning. Ni Hana Nilia, oh no, ni Hana May Hamil, no? Ni Senda Rivero Lagunsad, ni Dosi Humol or Omol, no? Oras sa DYRD ang friend mo forever, alas 6:49 na. Uy, balinay, DYRD kanunay. Maayong balita! Gipadayon sa H Resort, The Coral Cliff, ang special room rate alang sa mga bulanon. 3,999 pesos lang sa Class A ug nindot kaayo nga resort. Magpalaintabay, kapamilya, kapuso ug mga barkada. Adto ta sa Pangkangan, Kalapi, Bohol. Bag-o nga Class A resort ang H Resort, The Coral Cliff. Gipadayon pa ang 3,999 pesos discounted room rates alang sa mga bulanon. Ako di ay si Joanna Rose Heredia Borres na taga Lower Kauswagan, Basak, Pardo, Cebu City. 30 years old, isa ko ka housewife. Nakagamit ko aning ImmuniPlus for 7 months. As a housewife, tulo akong anak na amgy time na ang imong lawas maningil mangyud tungod sa kanang kakapoy sa trabaho, sa pamilya, sa balay. Mona, everyday buntag, mona imno na ko siya. Na-amgy time na mo active dadaod, iginom na ko anak. Na-amgy siya ma-improve sa imuhang dirito tunlan. Na-amgod siya vitamin. See ImmuniPlus Wellness every day. ImmuniPlus Plus, drink it up for strong immunity. ImmuniPlus Plus, sa umaga habo natin. ImmuniPlus Plus, you know it's perfect for you and me. ImmuniPlus traditional herbal drink with proper diet and exercise. Come to the celebration. Be it a wedding reception, a party, a convention, or an intimate family gathering. The place to celebrate is Bohol Tropics, where Boholano hospitality and charm go hand in hand. Elegantly appointed guest rooms and luxurious suites right along Tagbilaran Bay. Bohol Tropics, where you find the famous Atanasio Restaurant, serving good food, be it a Chinese or Filipino cuisine. Atanasio Restaurant is where people dine. Bohol Tropics. That's the premium resort in Tagbilaran City. We're right along Graham Avenue. Common causes of water leaks: corrosion, accidental striking of the water line during construction, leaky toilet, leaky water faucet. If your tap is dripping one drop per second, it could waste approximately 19 liters of water per day. Richly can provide water leak detection by using the water leak detection instrument. If the leak is located within your area of responsibility, then you need to call an experienced plumber or call Richly Water for assistance. Water is life. Save it. A reminder from Richly Water. More water, more life. Holy Name University Medical Center is mighty proud to announce its dynamic personnel and state-of-the-art equipment and facilities, a medical institution that is seen to boost and make a difference in the province of Bohol's healthcare needs. The Holy Name Medical Center's 24-hour ambulance service is competently responsive to your emergency calls under our well-trained personnel to initially provide the right and
Ambulatory Care Management. The Holy Name University Medical Center is located within the premises of Holy Name University Dampas Campus, Tagbilaran City. Is strategically built on a peaceful and quiet place where physical healing and recovery is conducive. For information, please call 501-9946 or 501-9947. Holy Name University Medical Center, one with the word in healing the world. Kung ikaw nangita og barato nga construction, hardware, electrical, and plumbing materials, adto na ta sa Kogon Commercial sa CPG North Avenue, Tagbilaran City. Matawagan sa 501-0483 or 411-1768. Aduna sad sila yung mga branches. Kogon Commercial, Pamaong, Kogon Commercial, Builderol, and Limson's Hardware at the Integrated Bus Terminal. Para sa barato nga construction, hardware, electrical, and plumbing na kinahanglan, Kogon Commercial ang atong kadulngan. Good news to all government employees. Bukas na po ang multipurpose loan ng GSIS para sa mga kawaninang gobyerno. Under the GSIS multipurpose loan, you can borrow up to 14 times your basic monthly salary or up to 3 million pesos. GSIS multipurpose loan, multipurpose para may panggastos. Bisitahin ang www.gsis.gov.ph o FB page o tumawag sa 8847-4747. Enjoy FCB's double promotion 2024. Register for FCB Pay, FCB's mobile banking app at your nearest branch. Get a chance to win 5,000 pesos. Every month, 5 new users will be chosen to win 5,000 pesos cash prize each. And not only that, whenever you use FCB Pay to buy groceries, pay utility bills, and pay tuition fees, you will earn 2% cashback on all payment transactions with no minimum spend. Earn while you spend for your household needs. Use FCB Pay at over 50 accredited merchants and institutions Bohol wide. What are you waiting for? Register for FCB Pay for a chance to win 5,000 pesos and earn 2% cashback on all your FCB Pay payment transactions with the FCB Pay double promotion. Promo period is from January 1 to December 31, 2024. Per DTI Fair Trade Permit Number R7BOH158 Series of 2023. See posters and print ads for details. Tilaw na mo sa ubang pan. Karun, tilawi ang pinakalamian. Give us this day our daily bread. Agna sa DYRD ang friend mo forever. Alasay 56 sa kabuntago na. Mayo pagpamati ni Asterio Doy Sabas ni Evangeline Libot Inas. Happy birthday po ni Wiwi Sarabia. Gams Gamalo, good morning. Chifilo Kurayag, dia sa lungsod sa Corilla, good morning. Onya Arthur Goloso Gasta Senior, good morning. Ato de pong ipanawagan sa mga membro sa kuan, no? Na membro sa CFI Co-op, Cebu CFI Co-op, nga mga kawanis kapitulyo lang, no? Mga kawanis kapitulyo, kaya doon ay pagahimoon nga kaya panawagan rin Cebu CFI Co-op members of provincial capital, mga 600 labo po ni kapin siguro. Emergency Congress Ownership Meeting pagahimoon karong Enero 25, no, adlaw ning Huwebes sunod semana ni. Sa may mga last days ang takna sa kahaponon anha ni diha sa ceremonial hall sa fourth floor sa bag-ong Kapitulyo. No, hinimdumi ni nga karong umaabot nga Enero 25 alas 10 ang takna sa buntag ato sa ceremonial hall sa fourth floor sa bag-ong Kapitulyo adunay pagahimong emergency congress or ownership meeting tali
sa Cebu CFI Co-op members sa Provincial Capital lamang. Kaya itong tambungan ni, kaya ron makapa-air po ta sa itong mga concern kabahin aning CFI mga higala. Okay. Doon naman po'y mga gustong masairan o mapasabot pag-ayos taga CFI, labi na ning healthcare program mga higala, no? Mayong pagpamati usab ni Juan Paulo Herrera, mga higala nga nagpaminaw nato karong buntaga. Mayong pagpaminaw usab sa tanan nga taga lungsod sa Panglao daw, Panglao. Okay, sa lungsod sa Panglao. Salamat o may pagpamati dapit nga hanukanan sa mga turista mga higala. Ang lungsod sa Panglao, pinaot nga mudugag kusbong umulambo pagayo ang maong nasangpit nga lungsod mga higala. Maria Ribs, greet ko sa akong one and only girl, happiest 13th birthday, my little LJ Lozibeth Joy Ribota. Nga nagsaulog siyang adlaw na tauhan karon si Ching Ming. Good morning. Gini si Atoy Kousap mga higala, ang friend mo forever. Mudapit ka na itong tanan sa pagpaminaw sa labing labas ng mga balita sa Los 7. Salamat sa Diyos. Kaaso-aso ng mga balita. Dini lang sa Patrol Balita. Drive up to the mountain resort. People love to go. That's Bohol Plaza Resort and Restaurant. A scenic view overlooking Tagbilaran and Dawes Bay. A place perfect for seminars, conventions, or retreat. There's no other place on a hilltop that's better than Bohol Plaza Resort and